Magpasay. Dahil sa pod. Dahil sa pod. Dapat na naman kuan. Pulsa po na na. Ayaw pagtuol-pulsa na kurang. Ginangka na na ang tagabuangan. At so, ang dala na pulsa. Malagi. Yung pulsa ang pulsa doon ispuk ka siya. Gilid. Gilid. Pero pa kumulakaw. Tingnan sa ning blahon upaw ang labong lagi ni. Dapat blahon. Bilaran. Bunga ta adi ning hudanan na. Nalata. Buhong banghaw na nalata. Sila kabuok na tigom. Nalata. Ha? Wini na bilin. Sa duta isa. Kubon na. Nakasambangin na lang. Nalata. Siguro ko nakapon higit. Lata. Nagbilin. Palang kuhaan sa kapuno. Kapuno tanan. Kasi pwede nata na ni abot na to ay daw na jud. Hala sayang nga jud jay natigom sayang nga tanong ni Armando. Tingnan sa sigiguan bisa dito ng tanong apa nih ayan mas tanong uy nalata man kanay gahapon ang gilukat babaw mga lata kay ano tuloy babaw juta ni datos babaw lahat ng tulaan naman uslob pay natigom why natigom turor kabuok anong malayas tuapod layas po ko to anda ready na santag layasan ni ron nga bunot naman po
Mulayas ko, magdakog tingal sako. Tingal sakong salina. Layas na ko. Babay. 5 minutes later. Mga din nilaptan na rin. Kamulo nag tiles at kang herlin nga pajag. Si roll ans gyapon na. Si Roy isang partner. Rajin ang bukat sa kawas. Lagi nila. Prepare na kahang sudan para panyog to. Tinuan nga buwad, pinakas, subakan, o tawag. Na. Nga buwad. Oh. Pinakas nga buwad. Tunuan. Dito na. Sa bawang buwad. Hello, may hapon. Pazag Herlin. Salamat po sa mga nag-greet adlaw upaw sa isang adlaw nga tawhan ibigay ka-birthdayhan upaw ka-birthday rin sa kanang bana ni Ma'am Pili sa taghap pilitin ako birthday sa imong bana Ma'am Pili sa taghap. Diyan salamat kadto sa nag-greet sa adlaw nga tawhan upaw ano po ko dati nakadaw ko ito po kalisya pero pagkadaw ka mga video ko mag-busy si Uwan ko dari tapos sa mong tanan salamat po sa ibang kagahang pagbiyahe salamat ka sa Ma'am Yuning Ayub sa imong kama sa imong permi o lantaw sa akong payag sa kasa ko ni kunilian sa kasa ko patulong imo kong banta dyan salamat ka sa Ma'am sa imong pagbantay lahat kanunay Ma'am anting kanunay Yuri magbasa mong kamadyo kasi kag subaybay na si kag uban-uban sisig uban-uban na bisag asa na nga video nasa siya bisag asa ko nga tunong nasa siya salamat ka di Ma'am sa kanunay mong pagbantay anting kanunay sabunha salamat sa mga ingrid sa mga adlaw taman ko. Minsan mo ni nagduk-duk-duk-duk kay ang sila nagkalit og tiles sa kahiling nga pagag na hinay. Salamat din mo sa Ulrich sa iyong message na ninyo ka nga mo-order ka. Gato ko pizza nga
kayo ganas mo pizza ganas na order salamat na hindi sa community please payag please sa taghap pag siri online ganing ayo ganing mga kabalo Ma'am Sara Layla Amin Alan Nisnisan o Mami Dina Orada Kanyiti may nga po niya ma'am amping kanunay nagdis o asa kalapit karpat ko asa kalapit si Ma'am Vilma makabalon timan anas Davao. Bye amping tong tanan pasensya na mo sang payag may maadong